Guys, dito ron sa Birhen sa Rigla. Nibisita ta kaya ato ang birthday mo sa akong inahan niya gisugo. Akong manghod og pa dagko diri mo nga ikuyog pug ko. Ako mo isoro din sa ground nila, palibot nila. Gusto mo na pala. Ugaw ka ba? Ugaw ka ka ba? Iway pa ito. Nga di ata karon diri sa kuan guys, mga ribulto. Ang problema ani kay bisag katoliko ko, wa ko kay masinati sa ubang mga kuan. Kasi mga ngan kani sila. Mary, San Miguel. Na, si San Miguel guys oh. Nya kanina iro murag si San Roque ni siya. Hello. Mga mga santo sa tinuohang katoliko sa riyan karon sa Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu. Dapit Birhen sa Regla nga simbahan. Unya kani oni ang view diri sa palibot. Dapit sa diri guys. Nga hanto din siya dito. Gaman siya umura og design sa kuan guys kanang morbitog na kas ilawom sa langob ang iyahang kuan mga rock formation ano siya oh nindot ka siya view nga mao ni dito ang dagkutanan likod ni siya nga bahin sa portion likod nga bahin ni siya sa dagkutanan unya akong kauban akong manghod din ako pero pamanghod gyud ay. Sige guys, thank you for watching.